Exodus chapter 9, ang kaikalima nga kagul-anan, ang kamatay sa mga mananap. Unya si Jehova miingon kang Moises, umadto ka kang Faraon, ug ingnon mo siya, si Jehova ang Dios sa mga Hebrohanon, nagaingon niini. Tuguti sa pagpalakaw ang akong katawhan aron sila makaalagad kanako. 2. Kay kung ikaw musuki sa pagtugot kanila sa pagpalakaw o pagpugong pa kanila. 3. Ani akaron, ang kamot ni Jehova magapa ibabaw sa imong kahayupan nga anaa sa kaumahan sa mga kabayo, mga asno, mga kamilyo, mga baka ug mga karnero, moabot ang kamatay nga hilabihan gayud. 4. Og si Jehova magahimo og kalainan sa taliwala sa kahayupan sa Israel ug sa kahayupan sa Ehipto, ug walay mamatay sa tanan nga ila sa mga anak sa Israel. 5. Og si Jehova nagtagal og panahon nga nagaingon, ugma pagabuhaton ni Jehova kining butanga dinhi sa yuta. 6. Ug sa adlaw nga misunod gibuhat ni Jehova kadto ug nangamatay ang tanan nga kahayupan sa Ehipto, apan sa kahayupan sa mga anak sa Israel walay usa nga namatay. 7. Ug si Faraon misugo og ani akaron nga sa kahayupan sa mga anak sa Israel walay usa nga nangamatay, apan ang kasing-kasing ni Faraon migahi ug wala niya tuguti sa pagpalakaw ang katawhan. 8. Og si Jehova miingon kang Moses ug kang Aaron, kumuha kamo og mga kinumkum nga abo gikan sa hudno ug ipasablig ni Moses paingon sa langit sa atubangan ni Faraon. 9. Og kini mahimong abog sa ibabaw sa tibuok nga yuta sa Ehipto, ug mahimo nga hubag nga mamuto nga may nana sa tagsa-tagsa ka tawo ug sa mananap sa lukop sa tibuok nga yuta sa Ehipto. 12. Og mikuha sila og abo gikan sa hudno ug mitindog sila sa atubangan ni Faraon, ug kini gisablig ni Moises paingon sa langit, ug kanina himong usa ka hubag nga mibuto nga may nana sa ibabaw sa tawo ug sa ibabaw sa mananap. 11. Ug ang mga mago wala makahimo sa pagtindog sa atubangan ni Moises tungod sa mga hubag, kay ang mga hubag mitakboy sa mga mago ug sa tanan nga mga Ehiptohanon. 12. Ug gipagahi ni Jehova ang kasing-kasing ni Faraon ug siya wala magapatalingog kanila, ingon sa gisulti ni Jehova kang Moises. 13. Ug si Jehova miingon kang Moises, bumangon ka sa pagsayo sa buntag ug tumindog ka sa atubangan ni Faraon ug ingnon mo siya, si Jehova ang Dios sa mga Hebrohanon nagaingon niini, tuguti sa pagpalakaw ang akong katawhan aron sila makaalagad kanako. 14. Kay ako magapadala niining panahona sa tanan ko nga mga hampak sa ibabaw sa imong kasing-kasing, sa ibabaw sa imong mga alagad ug sa ibabaw sa imong katawhan, aron mahibalo ikaw nga walay usa nga sama kanako sa tibuok nga yuta. 15. Kay aron gibakyaw ko ang akong kamot ug gihampak ikaw ug ang imong katawhan uban ang kamatay ug ikaw gipabulag na gikan sa yuta. 16. Apan sa pagkamatuod gipapadayon ko ikaw alang niining tuyoa, aron sa pagpakita kanimo sa akong gahom ug aron ang akong ngalan igasangyaw sa tibuok nga yuta. 17. Nagpahataas ba ikaw gihapon sa imong kaugalingon batok sa akong katawhan nga dili mo sila pagatugutan sa pagpalakaw? 18. Ani akaron, ugma niining taknaa magapaulan ako sa hilabihan, kabug-at nga ulan nga yelo nga wala pagayod mahitabo sa Ehipto sukad sa adlaw sa iyang pagkatukod hangtod karon. 19. Busa karon magsugo ka sa pagpahipos
sa imong kahayupan ug sa tanan nga imo nga anaa sa kaumahan, kay ang tagsa-tagsa ka tawo kun mananap nga makaplagan diha sa uma ug dili mahipos sa ibabaw ang nga ulan nga yelo magabundak sa ibabaw niya ug mamatay siya. 20. Siya nga naghadlok sa pulong ni Jehova sa kinataliwad-an sa mga sulugoon ni Faraon, nagpakablagi sa iyang mga binatunan ug sa iyang kahayupan ngadto sa mga balay. 21. Ug siya nga wala magtagad sa pulong ni Jehova, nagpasagad sa iyang mga binatunan ug sa iyang kahayupan sa uma. 22. Ug si Jehova miingon kang Moses, tuy-ora ang imong kamot ngadto sa langit aron moabot ang ulan nga yelo sa tibuok nga yuta sa Ehipto, sa ibabaw sa mga tao ug sa ibabaw sa kamananapan ug sa ibabaw sa tanan nga balili sa tibuok nga yuta sa Ehipto. 23. Ug gituyood ni Moises ang ilang sungkod ngadto sa langit ug gipadalugdog ni Jehova ug gipaulan og ulan nga yelo ang kalayo midalagan ngadto sa yuta ug gipaulan ni Jehova og ulan nga yelo sa ibabaw sa yuta sa Ehipto. 24. Busa dihay ulan nga yelo ug kalayo nga nasagol sa ulan nga yelo nga hilabihan kadako nga wala pagayod ingon sa tibuok nga yuta sa Ehipto, sukad kini nahimong nasod. 25. Ug ang ulan nga yelo mihampak sa tibuok nga yuta sa Ehipto sa tanan nga diha sa kaumahan sa mga tawo ug usab sa mga mananap, ug ang ulan nga yelo mihampak sa tanan nga balili sa kaumahan ug mibali sa tanan nga mga kahoy sa yuta. 26. Sa yuta lamang sa Gosen diin na nagpuyo ang mga anak sa Israel, walay ulan nga yelo. 27. O si Farao nagsugo sa pagtawag kang Moises ug kang Aaron ug miingon kanila, nakasala ako niining panahona, si Jehova matarong ug ako ug ang akong katawhan mga daotan. 28. Pagampo kamo kang Jehova kay igo na kining dagkong mga dalugdog ug ulan nga yelo ug ako magatugot sa pagpalakaw kaninyo ug kamo dili na magapabilin dinhi. 29. Ug si Moses miingon kaniya, sa labing madali nga ako makagula sa lungsod, pagatuy-uron ko ang akong mga kamot ngadto kang Jehova ug ang mga dalugdog muundang ug wala nay ulan nga yelo aron masayod ka nga ang yuta iya ni Jehova. 30. Apan mahatungod kanimo ug sa imong mga alagad, nahibalo ako nga dili pa kamo mahadlok kang Jehova nga Dios. 31. Ang lino ug ang sibada gipuo, kay ang sibada nagauhay na ug ang lino nagabulak. 32. Apan ang trego ug ang sintino wala pagpuuha, kay sila wala patuboa. 33. Og si Moses migula sa syudad gikan kang Faraon ug gituyood niya ang iyang mga kamot ngadto kang Jehova ug ang mga dalugdog ug ang ulan nga yelo miundang ug ang ulan nga wala na ibubo sa ibabaw sa yuta. 34. Ug sa pagtan-aw ni Faraon nga ang ulan nga yelo ug ang mga dalugdog miundang, siya nagpakasala pagpalabi sa pagpatig-a sa iyang kasing-kasing, siya ug ang iyang mga alagad. 35. Ug ang kasing-kasing ni Faraon mitig-a ug siya wala motugot sa pagpalakaw sa mga anak sa Israel, ingon sa gisulti ni Jehova pinaagi kang Moises.